hapon. Karon pasensya na kay nabulunan. Karon ani ata diri sa unsam ning balayot eh. Wala ang tagagyapir. Eh yaw-yaw sa kuron. Dili daw magpapil sa ate. Karon ha? Yaw-yaw ko kakuray sari. Wala mo ka nakita te. Wala lagi. Wala lagi. Kuna sa hapon. Sa omni na ko pagyaw-yaw. Ang kampalo kung sa ako ni nako. Kuto bro ko ani. Pag-suggest ko nung put mo kung say nindot na kong iyaw-yaw. Mga malupot ta ba? Chika ta kung sayangay buhaton. Ano ba? Ay, lisod ba po ning. Ano hindi man ang Bluetooth hindi itong radyo man ang Bluetooth. Radyo. Lagi. Ay lagi palit radyo guys. Sunblaster. Basta mo tagpila na tagpisong tapo ka naman. Tulog 5 daw. Manang guys ah. So ay lang tao niya. Na ko'y gaidulan ganawa guys. Si Florame. Idol na ako nga vlogger. Kaya muna nga practice ko sa akong ginawa ni. Ito kong sigig lang tawaring smart TV. Hindi naman nanggay. Lambot nga nung ganahan ko niya maglantaw. Mag-vlog siya. Tapos niya tataw na ko niya. Niyang gabi. Mga taon ko si Florame. Vlogger. Ay, cool na ko. Woo! Hey! Yan lang, ito yung disinfect part. Isa ka? Ayun! Boss! Ano mo? Boss! Yan, lagay! Di ka ka-abroad na, di ka ka-abroad. Iya. Di ka ka-abroad. Ya pag, kumusta man ang atong lagay na? Ayos lang part. Ang lagay. Baka Lunes tayo ano? Ayun. Lockdown na naman. Lockdown na, bukas na nga. Bukas na. Madaling araw. Mamaya. Oo. Sa 29 pa pala. Lunes nga, Lunes. Lunes pa day. Pwede pa day mo. Ha? Balik ako bukas ng hapon. Kaya ma-lockdown daw. Paano yan? Doon ka na lang. Hindi, kunin mo lang ang bayuda doon sa gate 3. Wala na, nag-goal na ni sila. Ha? Si Manang nag-goal na. Saon naman, umuli ni umpa. Ang guys, na nangyari. So, lantaw ni sa mga idol. Idol! Lantaw ba rin? Nanghit ko? Sabang sila na ko guys.
Tawag ko si Idol. Yan! Si Idol. Ito yung nindot niya, right? Hi guys, good morning. Si Florami Bulanan yung September 4 ka Ba? makatitamos na yung ang bago. Ay, no. Ha? Ako po din. Diba? Si Idol ako. Ang salit ko, wala na yung October naman di ay. October 4 karon of the ami karon sa resort sa Rizal sa Aralipan na naman, nabalik ko rin, nag-open naman sila. Nalipay ko kaya nabalik na ko today. Ubutan naman siyang video before last year. Dati na po. Before guys, dahil na po, namalandong ito ko rin kasi. Isa ko na pa ang akin sa view da ako sa resort, namalandong sa pag-arasito. Nalipay ko, karon sabi ako yung labay na nakabalik ko daari kay yari ko sa 1 September na 2019 ug mukha naman siyang vlog ko da karon nalipay dito kay nakabalik ko kay okay na lang sila lugar na makikistin marti hanggang kay close na sila dito COVID so nalipay kay okay na sila. It's a good place to relax sa budya. Kaya ba man mo nga karong sila na stress ka agi ko kay lima ga kusok-kusok. Ano sa amin ko ang hambag ka ari sa pagdungkang kay hindi kini man kung resort ka kay nakapos ni Giga sa magduha ka barangay kutunggam o pagahat. Kaya mas tumitulong. Hindi ganyan. Maragi ang tanong Hey guys, resort sa di pa ka mo abot. As pa mag-imong baklad dyan, lamay ka dyan lugar kay gikan sa kalsada. Maglay ba gamay para panitan ka kay ilang lang ba sa tagawa Santa Stas. Kaya di ka panitan. Sa akin na bigyan. Sunod na giatan guys na. Bakit na daan. Lantaw giday. Pinagsunod ni mo mismo sa resort guys. Dili, wala gi-appeal. Ihapit na ba? Karon? Ugma di ay. Atangin nyo kung pagsuri-suri ugma dito sa kuwan, kaya mag-drive tag tricycle. Siyempre, katolo. Siyempre. Ugma, kay mag-drive mo ako nang kuyugon sila. Ulian na nabuan ka. Ulian na oy, kadugay ra na ulian. Anong pa? Ay, okay, mamatay na tana. So, ugma na lang. Okay. Drive ta. Bye. See you tomorrow morning. Good night.